Ani kita karon sa merkado sa lungsod sa poblasyon San Miguel, Bohol para magkandak og interview sa ato ang mga tindero. Mauni ang mga bulwaton ni Sir Joseph isip usa ka tindero sa iyang pang-adlaw-adlaw nga trabaho. Isip usa ka lumulupyo sa lungsod sa poblasyon. Dako gid katabang ang mga vendors ug mga tindero sa ato ang merkado. Kay sila ang gahatag og mga supply sa ato ang mga mamalitay. Gusto man yung mga laing kalingawan gawas sa inyong trabaho, sir? Kinsa man yung mga inspection sa imong pagtrabaho, sir? O ano man? Yun sa man yung pagbalance sa imong personal o imong trabaho. Ang mga tindero kay dakong katabang sa ato ang lungsod. Kay sila ang tigatag sa ato ang mga mamalitay kung unsa ilang mga